na ning sakop na nis lungsod sa Kandihay diring dapita. So mao na dire ang merkado sa lungsod sa Kandihay. See? Nice na kilang ko ano. Mao na dire lang elementary da munisipyo. Ano yung munisipyo dire? Nasa bagong gitukod nga building dire. So tugod na sa atong butan nga mayor, si Mayora. Mayora tinga ni mayor. Di mo tapos mayor na to. So kani padung nga tawkuan, padung tagtugas part pagyapon ni diri sa Kandihay. Nindot na kayong kasada diri dapita, halos tanan nga mga kasada diri sa Mintado na kining tulaya bago pa ning gi-repair, mga buwan sa nakapin ni repira nila da. So kunani kanindot ang kasada diri, dugay na ni kayong kuana sa pag sa binto, pero wa pag yung mga damage. Padung na sa tas Gindulman. So before tamo ato sa site, pampalit sa taog pan para pang snack na to niya sa alas 10. Kay kaning atong gitrabahuan, libre ni tanan, pamahaw pa niya to. Snack sa buntag, snack sa hapon. So mao na diring tugas. Nindot kayo ang kanya, ulit kayo niya. Ang diring side daghan kay ni siya og kuan, basakan, dako kay basakan diri sa left side oh. Kana siya diha, basak na diha. Left side. So diri sa right side basak ya po na dia. Kunari kadakuang basakan diri sa Kandihay pa lang ni diha. Ya nasa display buangan diri. Kanin diri sa iraw, kanin dia unahan. Oh, that's like maisan diri oh, yellow corn. So mo ning kuan, ilang buangan diri. Padung natagyuang, murag gyuang man diring dapita. siguro.
Gindulman ini dire. Part ini Gindulman. Kita mo na dako kayong bukid. Padung nas Anda. Asa Anda din na. Luyo. Basta ko panas Gindulman ang luyo ana day. Medyo traffic diri karon da. Ini emang tempuan. Series nagpatunga kay dako day kayo. Berting dako shout out sa mga amigo na to dia, taga Kandihay ug taga Gindulman. Hi to my vlog. Good morning. Moto vlog sa ta kay wa man tay mga pamaliton kay ron. So magmotor lang sa ta. So update lang muna ako kung maabot na ta diri sa kuan Gindulman, Merkado Gindulman. Mao din diri ang aganan padung sa Anda. Kanang Anda diyan nimo makita ang mga puti nga mga bus, mga beach resorts nga puti, halos lang puti gyud. Kani siya nga kuan padung udto. Diyan nimo makita ang unsa kanindot sa mga beach dia, puti kay nang bus nila dia. So mao ni dire ang tabahan Gindulman nata. So mao ning sentro sa Gindulman. Shout out Gindulman. Sumupalit sa taog pan. Dito sa tong suki sa Park and Go. Sumo ni merkado diri sa kuan sa Gindulman. So dirita